Mga bay. Maniud ta mga bay. Nagutan dai kog kuan mga bay. Karlang. Gisagulan ako kuan po kining udlot sa kamuti. Ito na kay gandar ba tayo? Dalaw. Grabe na may sabaw ni karlang oy. Dalaw. Karon magiging na ako ni mga luto mga bay kay mag-asok ko. Tapos tanglad. Sabaw. Labi po rin ihigop og sabaw mga bay kay one-one wa. Lami ko siya sabaw ni karlang kay kung bitaw siya sabaw lagi ning lagsim. Now. Grabe ang lami ang sabaw eh. Lami agad. Labur ba kayo ni mga bay? Ang kining karlang itaw. Labuha kayo ni labo kay kunod. Ang unod do. Lamia kayo eh. Eh, labo kayo. Kumbati na. Wala daghan intro pa. Hindi dito ani kabulo kay init ba kayo? Mahina lang dito ini. Dito eh. Jarang mga bay. Jarang unod sa kanal ako. Nabuha kayo eh. Tapos udlot sa kamote. Mitar ba? Sabaw. Aba, grabe gami ah. Lamig sabaw sa karlang. Nita juga kayo eh. Ngayon di kita ini muka bulo kay sering nita. Mga unta mga bay. Dia sabaw. Lami ang sabaw eh kay init pa kayo po. Marjo ni dali-dali na mo sa bukid mga bay.
Gining mag-utan-utan na bitaw ini. Lami ang puning utan. Dili na ko ni hudon mga bay kay unya makaon pug unya taon kay gini bitang natas trabaho. Dali ra ta ko tumon. Segunda ra tagamay. Anak itu na kay layo parbang hapon. Yung sabaw. Lami ang sabaw eh. Nabusog ko sa sabaw na. Tumbati na po. Ini tahu. Gue mau nggak bersih kumis ini. Ini aku nih bilin punya. Ay, mukhaon po ko niya. Para unya na po na siya. Kaya kinibitang nata sa trabaho. Malangan tayo sigluto. Malangan tayo sa trabaho. Kini ka naon unya na po ni kaya di na ako maglungag unya kay langan na kayo sa trabaho kung kini siya unya na po siya nabili kong gamay